Ang nadawg sa ato ang challenge, ang makadawat og 100,000 pesos. Walay lain kundi si Paminaw ninyo pre, kinsay makadaog ganing 100,000 sa tuwa? Ipangutana pa din na pre. Nakaklarong ako na yung makadaog ana. Hilom diya pre, wa ba kakapantay sa silent workout nako, kay hilom-hilom ra ko pero ang build sa kong muscle na. Wala ka kita sa build up sa kong muscle. Gusto ba ka i-flex na ko ni? Paghilo mo kay ngano na day mo tsansa sa kuha. Tanawa pag makita na niya tong lawas, pag maghubo na ta dito kaning mga muscle sa kilid nga nagkagusok-gusok na. Magsiga-siga yun na inyong mga mata. O kaning 100,000 nga inyong gihandom. Sa kuwa ra gihapon ni padulong. Tanaw lang nato pre nya. Kisa man atong gipaabot. Naghulat pa kita sa to mga judges. Kinsa man ang mga judges nga dugay man kay na sila. Ano niya akong ginaingon nga judges? Alok kayo no? Kaya pre, oy. Dapin. Dramo. Hinay magsulod. Isa-isa lang. Sunod, isa-isa. Isa-isa lang. Sa isa lang. May adlaw siya. May adlaw. Sa isa lang. Isa-isa. Wala pa kayo nasugdan pero murag daog na kudaan. Noon lang akong ginaingon sa inyo, habalag mga pilde, basta ang mga judges quality. Nulog na to. Ganit. Good day, judges. Please have a seat. Kini siya nga challenge gisugdan 2 months ago with our contestants. Okay, pasok. Alright. Okay, sige, magdala-dalaan ng karton. Ako, may nagpa-print na. Okay. O karong adlaw kauban nato ang atong mga contestants. Karong adlaw sab makita na nato sulod sa 2 ka bulan ang ilang resulta. Ako si Uncle Ray o kini ang Mustard's Gym Challenge. Og sa dili pa ta magsugod, ako ipailalay sa inyo ang atong mga judges. Wow! Ang sugod ta sa atong judge number 1. She is a criminology student. Hindi basta-basta pre. Ay, di tabo. Gara-gara na, pusilo na. A Dancer of the Year this month. Laylain, kundi si Kay Montejo. Hubagang ati oy. Apa pero pamusil na. Ay na, noon sa. Okay, dirita sa atong judge number 2. Ikaw na. She is a tourism student, former dance champion team. Help me welcome Miss Trixie Paradero. Puti kami. Ano walog gino, hindi gani kayo. Ayan na sample, yan sample. And our judge number 3, she is a tourism student, dance advocate, and dance majorette. Ayawas! Ay, may jurid! Pardon, ganahan ito mawalog kayo nagpaaning nga. Please help me welcome Miss Kim Trish. Hi boy, what used to be? What used to be? Maayo ang bulag batundo. Okay, dirita karon sa atong judge number 4. She is a tourism student gihapon, former Binibining Sawata first runner-up. Mas bilibili sa waka. Basta yung nana. Inana, Kabiduan na sila do. Wala lain kundi si April Babe Hizo. Kanang power malaman. The best man na mito niya kanang palaban. Yan, gwapo kayo na priority. And last but not the least, she is a runaway model Front away mo dyan. Dagag nagagukod basta yung nana. and a future tourism student. Wala lain kundi si Samantha Nicole. Pati nakikinggan ko mga kantang sinulat mo. And ato nang napailailang atong mga judges no. Og karon ang madaog ni ini nga game, makadaog siya o makadala siya og 100,000 pesos. Ay ako ikinsa ko mali ay Diyos. Tanaw na lang. O dili na nato ni padugayon pa. Andam na ang atong mga contestants. Andam na, Andam na ang atong mga judges. Sugdan na nato ang atong competition. Okay na ba mo? Ay, tesa, magbutang sa mga mantika. Wala pa rin mo ka-ready eh. Hindi, naroon sa likod ang mantika. Tuloy naman eh. Pasi, pagdali mo, kay ganila na sugod. Ay, tesa, saan ko ang diriti itong mantika? Mga among gamito para sa lawas. Buti sa kong prituhan. Prituhan o. Prituhan o. Bulad. Bulad. Pangandam na muti para ipahit sa mong lawas. Pero makita mong busok ba? Wala na pre. Dobre. Bako dyan kay bulad. Ay, hindi prituhan te.
Okay na tingali na pre. Ano man eh? Para masugdan ang programa ba? Talang ng buhat. Kanina lang. Sige ka na lang. Madaog na. Kinsay matakadaog sa 100,000. Aga. Garga. Ay, yeah. Yes. Kanang dugay pa to sila. Kadali lang damha kay. Inaraw mo diri. Ganig, sorry kayo ha. Di lang. Okay, nana sila ha. Okay, please help me welcome our contestants. Sibog pre. Isig Gwandra. Contestant number 1, Mr. Tukov, Marky Tukov. Contestant number 2, Marjong. And number 3, Mr. Lem. And now, atong basahon ang atong criteria for judging. 50% sa mga naay abs. Alright. And ang weight improvement, 20%. Legs improvement, 20%. And overall, 10%. O karon nato ang tan-awon ang ilahang mga timbang before. Si Marky na ay 59.65 kg. Si Mr. Lem na dunay 76.85 kg. And last, si Marjong na ay 65.66 kg. Tanawon nato kung naabay na usab sa ilang mga timbang. So ako yun na. Ikaw na, kay ikaw na gingon. So tanawon na to ha, wala ni cut ha. Alright, ning tindog na siya, ning patong. Okay, lista na mga judges sa 58.75. 58.75. Mas nibaba ko, diba? Ibaba siya, 1 point something. And then atong isunod na to, ha, si Mr. Lem. Mr. Lem, tungtong da. Nahinay lang ha. Sige. Gatong tanaw. Okay, ning timbang siya og 80.45. So saan siya itaas o nilid baba? Ning taas. Ning taas si Mr. Lem. Kaya ang Jima nasa baba kananan. And then last si Marjong atong tanawon ng iyahang kausaban sa iyang timbang. Naliog og tungtong dra Marjong. Ano to ha? Okay, 64.44. So from 65, naggamay siya. Naggamay siya. Congrats pre. Sa sikretuhan pero di nato nailabtan basta kay mo lang mga timbang nga nangabago. At nagbago mo kita na, nagbago dito. O karon prosinta sa ikaduhang criteria mo ang ilang mga legs. So cameraman, tanaw na to si Marky una. Marky, medyo balhiboon pa. Okay, thank you so much Marky. And sunod, no? Si Marjong. Ipasaka gamay Jong ang imong. Okay, tamis. Alis ka? Pikas. Okay, so okay po siya. And then ato ang ikatulo no, contestant nga magpakita sa iyang legs. Magsugod man sa card. Okay. So, tanaw na to. Muna na resulta sa Jollibee Macdo. Okay, so mo to siya no. Mo to siya ang ato ang mga gipakita ilang mga legs. And ato ang atong mga judges kung kinsa silang tulo ang may nindot or dako or fit nga legs. So mo na to siya ang duha ka criteria nga atong mga nakita ang legs nila o ang ilang mga timbang. Pero sa dili pa ta mo adto sa ikatulo or ikaupat natong criteria. So ato sa hangyon ang atong mga judges nga magpakitang gilas dinhi sa atong challenge. Mag-unsa man sila? Depende nila kung musayaw sila. Manayaw. Mapapakita sila silang talent. So banaplin mo gamay. So dito sa mo, banaplin sa mo. Sila, diri na po. Diri mo, Sige, sa mo. judges, diri mo. Panindog sa mga judges. Intermission naman yun, di ba? Yes, intermission Okay, siya. sige. Patos Para dili boring ang atong program, okay? Okay. So tindog. So diri mo mga judges para makita nato ang inyong talent. So karon nato makita ang ilang mga talent. Sige. Nice. Sige, o pre, kaya nakuiputan ako pre. Ready na. Sige, go! Toma colocado menor do plantão. Wow! Okay. So na-entertain na, no? Sige, balik mo mga judges. Salamat, Thank you so Judge. much. Sa inyo. Salamat, Judge. Thank you so much, no? performance. Thank you so much no sa inyo ang performance. Pasensya na medyo guot na to ang studio pero padayon ta. So karon na nata sa atoy katulong criteria mo ang abs.
Tanaw na to kung kinsay mga naa na gyud abs. Ug aron makita gyud no kung kinsay naay pinakanindot nga abs. Atong ang yon na mga judges na kilatison isa-isa ang atong mga contestant. So akong gangyo si Marky dito dapita. Ayan. So tanaw na to no kung nabay mga abs. Yeah, kamo na bahala sa mga judges kung pila yung mga nakita na pa. Alright, so gitindugan na sa ato ang judges number 1. Judge number 1, brother. Alright. So ayan. Okay. So next. No? Okay na. Okay na siguro kay wala naman sila ng duol. Okay na, sige. next. Sunod na tong yun si Marjong. No, tindugi dra Jong. Ayan, tanaw na to. Ayan. So, tanawa ha, mga judges nato, no? Tanawag tarong kung nabay mga abs nga nakita or nang lakra diri ah. Okay, tama na siguro, no? Dito na, Tama na, pre. O karon ang ikatulo nato nga contestant si Mr. Lim. Palihog tindog dra do. Ha, tindog. Okay, so sige, flex time. Tanawa judges ha, murag wa na ng duol. Wa na ng duol. Katong nga ang ato mga judges nga mo tanaw taron og tanaw no kung nabay abs ang iyang tiyan. Sige, go. Tanawag tarong ninyo kung na'y abs. Tanawa, i-flex ka naman. Ito na. Ipalakpakan na ito ang atong mga contestant. Okay, nakuha ba ito ninyo mga judges? Nice kuran ha? Walay tikas niya. Okay, walay tikas. So, diyan karon sa ikaupat nga criteria, ang ilang overall performance or physical appearance. So, akong gihangyo ato mga contestant nga mo flex. Sige, flex mo sa inyong mga ipanghambog sulod sa 2 ka bulan. Yan, si Marky. Wow! Oh, yung TL. Alright. Marjon, ikaduha na itong contestant. Tanawag yung taro ng judges kung kinsa ang karapat dapat. Okay, ka Mr. Lem. Ano na to? So, nakita ninyo, no? Okay, thank you so much, contestants, no? So, ato na lang ginapaabot ang mga total score sa atong mga judges. So, tagaan na itong time, mga atong mga judges, para matali or mamili. So, ayaw mo kalimot ha, nga kining challenge. Makadaog sila og 100,000. Okay, so, siguro, no, nakahuman na ang atong mga judges din ha. Okay na ba? Okay, nagtali pa, thirds. So, samtang nagtali pa sila, kaya pa sila naumanon, medyo naglisod yun ang atong mga judges. Ato sa entertain, no, pangutanon na to ang atong mga contestants. Unsay buhaton nimo, Marky, if ikaw makadaog sa 100,000? Simple lang, pag ako'y makadaog sa 100,000, idungag na ako ni para sa akong outreach program para sa mga bata. Mga bata. Oo. So, good idea. Atong pangutanon karon si Marjong, no, kung siya ang madaog sa 100,000. Isa lang ang madaog ko sa 100,000 ang katunga ihatag sa akong ginikanan, yang katunga ako ang katunga sa akong ginikanan, kuhaon sa nako, hermon sa nako kay nako paliton sa kanan. Okay na sila ha. Okay. Mayo pod, no? Lahi pod ang iha. And then last, no, ato ba si Mr. Lem, unsay mo buhaton, Mr. Lem, if ikaw ang makadaog sa 100,000? Okay na ako nang gipangandoy, na ako'y ginapangandoy nga mantuan nga isa ka lugar. Ug ako may makadaog ani pre, puti ka may mantuan gyud ako na. Dili mi kauban. Dili ka ubag, ako ra may nakadaog. Ikaw ra gyud. Ako rin nakadaog. Okay, yapon to, no. Alright, so mo to ilahang mga gusto buhaton if sila ang makadaog sa 100,000. So ato lang pabuton ng ato mga judges, no, nga makahuman sa ilahang pagtali din ha. Alright, so I guess nahuman na ang ato ang mga judges sa pagkuhan. Pwede na ako makuha ang iyong mga papel. Yan, thank you. Yan, thank you so much. Yan, so handa na ba mo? Excited ba mo? Kinsay madaog? Excited na! So, ato na yung una nga matanggal, no? Right, ang tagmat. So, ito din makalculate. Ikaw ang una nga mugawas. Pwede na ka muli. Marjong. Good luck sa inyo, pre. May the best man win. Wala pa rin, kaya ka mo gawas. Oh, this is the moment. Ato na may balaan kung kinsa gyud ang nadaog sa ato ang challenge. Sa dili pa, no, ato kwaon yung ato ang atong premyo, no? Klaro kay dira, no? 100,000 pesos. Ready na ba mo? Ready na. Ready na mo. Ang nadaog sa ato ang challenge karong tuiga. Ang makadawat og 100,000 pesos. Walay lain kundi si
Dili, okay, wala to. Pero ang kuha na ni, si Mr. Lim, yun daw gani kay Kato. Oh, paano very good. Sobra 2 months naman eh. And ang nakita na ako katong pag sa time jud nga kung kinsa ang madaog. Nakita na ako agwapo jud ang bil. Kaning gamot Oh, dyan. gamot jud. Bisan ni Borot. Kasi burot mo na deserve niya ako na dito. So, makita man nato no nga ay sa mga judges wala sila kabalo nga. Kaya si Mr. Lim, taga-totod, bisan katol, bisan gikapoy na mag-gym. Oh, mag-gym No? siya. Mag-gym. So, Si karon day no, night changes na nahitabo. Daw si Marky ang nadoog. Ato kining ihatag ang premyo kay Mr. Lim. Kina ra po doon sa kagalingan o kapag uban ni Muskuha sa isa gym. Thank you so much. pero bisan pag wala ko nakadaog sa 100,000, magpadayon ko sa akong outreach. Dagang salamat and see you next live. Di na. Ang yangyo ang tuma judges nga musabit sa medal. Thank you mga judge. Alright, so balakbakan. Pero kani para dyan kay Mr. Lim para man si Okay, daw baka champion na. Champion. Grabe, congrats Mr. Lim. Congrats, Mr. Lim. See you, ball.